Nagtingkagol sa prisuhan sa Carmen Police Station ang 66 anyos nga lolo human gialarmahan sa Carmen Police tungod kay nagtinirog armas nga gikabalakan sa mga tao sa Barangay Dawis Norte, Carmen, Cebu. Dihang girespondihan sa kapulisan na ilhan ang suspitsado nga si Esperidion Ortiga Calida, 66 anyos, taga Sitio Aper, Barangay Natimauan, Carmen, Cebu. Dihang gipangitaan og papilis sa gidaladala nga armas. Wala kini gikapakita sa kapulisan, hinungdan nga siya gisikop. Sigon ni Police Captain GC Tanyula, hipi sa Carmen Police Station, dunay usa ka concerned citizen ang naghatag og kasayuran kanila nga dunay usa ka tawo nga nagdaladala og armas nga nakahatag og kabalakas sa mga tao sa dapit. Nasakmit sa kapulisan ang armas nga 357 Magnum revolver nga gikan kang Calida nga mao'y hinungdan nga kini napusasan og kasamtangang nagatubang og kaso nga kalapasan sa paghupot og illegal nga armas nga ipasaka sa tuig 2025 na gumikan sa taas kaayo nga holiday. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.